Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Davao City Police Office nanukad na sa pagbantay sa 53 ka mga sementeryo sa syudad karong kalag-kalag. Pasahero sa bus hinay-hinay na og dagsang sa terminal, duha ka adlaw una ang kalag-kalag. Sa detalye sa ato mga balita, Miyerkules pa lang nagsugod na og dagsang ang mga pasahero sa Davao City Overland Transport Terminal aron mouli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya aron didto magkalag-kalag. Gilaumang mudagsang pakini ugmang adlaw Oktubre 31, 2025. Kapin libo ka mga bus trips ang lauman sugod ugmang adlaw. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Midagsang naugsugod ang mga pasahero sa Davao City Overland Transport Terminal kung dikot, duha ka adlaw una ang kalag-kalag. Sumala sa nagbantay sa entrance sa dikot, libuan na ka mga pasahero nga manguli silang tagsa-tagsa ka probinsya ang misulod sa terminal sukad Miyerkules sa hapon ug kaganihang buntag. Busa istrikto nga gipatuman ang regulasyon sulod sa terminal. Kay kinahanglan nga iagi sa baggage X-ray scanner machine ang ilang mga gipangdala. Anasab ang walk-through metal detectors nga dunay human body temperature scanners. Gilauman na sa dikot ang pagdagsang sa mga pasahero, hilabi na kung adunay okasyon nga susama niini. Hugot sab ang seguridad sulod og gawas sa terminal. Pero ang sa mga terminals nato and other places nga daghan ang mga tao is wala pa diha ang number of personnel sir no kay ngato ang i-tap diha sir ang mga station spot and additional na ang mga DCPO personnel nga atong ipang-deploy sa mga stations. So ibang ato ang deployment karon sir kay ato na gipang katag sa mga stations nga kailangan og kanang augmentation para DCPO headquarters personnel. Nakigalayo ng dikot sa Southern Mindanao Bus Operators Association kun SMBOA. Ang SMBOA ang makig-coordinate sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB alang sa pag-issue og dugang nga mga permit alang sa mga rota tungod sa gilauman nga kadaghanon sa mga pasahero. Ana sa 700 hangtod 800 ka mga bus trip kada adlaw ang average sa dikot. Apan tungod sa gilauman nga pagdaghan sa mga pasahero karong kalag-kalag, ana sa 1,000 hangtod 1,500 ka bus trips kada adlaw ang ipatuman sa dikot kaya nasa 50,000 hangtod 80,000 ka mga pasahero ang gilauman sab kada adlaw nga mobiyahe, mas daghan kung itandi sa normal nga adlaw kung walay okasyon nga naalang sa 35,000 ka mga pasahero kada adlaw. Nang hinaut ang dikot nga sundon sa publiko ang gipatuman nga mga pulisiya sanglit alang kini sa kayuhan sa tanan. Hilabi na ang istriktong pagsunod sa no pick-up policy sa Davao City. 24 hours nag-ooperate ang dikot og 21 ka mga bus company ang nagserbisyo alang sa north og southbound nga mga ruta, lakip na ang mga major operator. Huwebes sa buntag Oktubre 30, gipang drug test sa mga personahe sa PDEA 11 ang mga driver sa bus sa dikot nga kabahin sa gipatuman nga Oplan Harabas alang sa mas luwas nga biyahe sa mga pasahero nga manguli sa ilang mga probinsya karong kalag-kalag. Ana sa 200 ka mga bus o van drivers sa Davao City ang gipelawom sa mandatory drug testing. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nasignit sa mga pulis nga miyembro sa Provincial Drug Enforcement Unit sa Davao del Sur ang kapin 10,000 pesos nga kantidad sa gituuhang shabu atol sa drug buy-bust operation sa Barangay Kauswagan sa Matanao, Davao del Sur. Nadakpan atol sa operasyon ng usa ka alias Doy, 22 anyos, taga Tienda Aplaya, Dagu City, nga usa ka appliance technician. Upat ka mga sachets ang napalit og nasignit sa mga operatiba gikan sa suspitsado nga midayo sa Matanao gamit ang motorsiklo nga apil sa gikumpiska sa mga pulis. 1.55 grams sa gituuhang shabu nga mobalor tanan sa 10,540 pesos ang nakuha sa mga pulis. Kauban sa operasyon ang PDEA ug lain-laing unit sa PNP sa Davao del Sur. Nakaplastar na ang ipatuman nga seguridad sa Davao City Police Office sa 53 ka mga sementeryo sa syudad karong adlaw sa mga minatay. Nagpahimangno ang DCPO nga sundon ang mga gidili nga dalhon sa mga menteryo kay kumpiskahon yun kini sa mga pulis nga nagbantay.
Ani ang report ni Eugene Hinutan. Andam na ang Davao City Police Office sa paghatag og seguridad sa mga tao nga muduaw sa mga sementeryo sa syudad karong kalag-kalag. 53 ka mga sementeryo ang bantayan pag-ayo sa mga pulis kauban ng ubang security forces. Sumala ni Police Captain Hazel Caballero Tuwazon, ang spokesperson sa DCPO, kapin libo ka mga pulis ang ipang-deploy sa mga sementeryo. Aron masiguro nga hapsay ug malinawon ang pag-obserba sa All Saints ug All Souls Day. Na naatay 1,193 personnel, sir, no, from composed of PNP and police auxiliaries. And ang ato ang deployment is mag-start from October 30 to November 3, sir. So before, during, and after on DAS. Sama sa naandan sa milabayng mga katuigan, gibawal gihapon ang pag-overnight stay sa mga sementeryo sa Davao City. Alas 6 sa buntag hangtod alas 8 lang sa gabi, pwedeng muduaw ang mga miyembro sa pamilya sa mga lubnganan sa ilang mga minatay. Ng Davao City, walay overnight stay sa ato ang mga cemeteries. So remind lang nato ang tanan. And walay videoke, walay disco-disco, and walay sugal. And apil na po nato diha i-remind, sir, ng ato ang implementation sa City Ordinance sa anti-smoking is padayon, sir, no? Ato manghinaotang dili mapareha sa mga previous on that, sir, nga dagnatag na isyuhan o citation tickets, gumikan kay dagnatag nakita nga naninggarilyo sulod sa mga public cemeteries. Matag menteryo, bantayan og upat ka mga pulis. Wala pay labot niini ang mga pulis auxiliary. Yes, sir, sa first cemetery, sir, no, dili pareha ang number of personnel nga ato ang deployment, sir. Kay just like dili sa sentro, especially nga na ang family sa ato ang former President Rodrigo Duterte, sir. So mas daghan siya og PNP nga deploy compared to other cemeteries nga dili kaayo doon sa sentro. So it's a case-to-case basis, sir, no, ang number of sa ato ang personnel nga ipang-deploy sa mga area sa cemetery nga layo sa ato ang sentro sa syudad. Nagpahimang usab ang DCPO sa publiko nga bawal nang magdala og mga hinagiban sa November 1 ug 2. Busag yawag nila ang tanan nga mas maayong manghinlo na daan og sayo sa mga lubnganan una pa man ang mismong adlaw sa mga minatay. Kay hugot ang ilang ipatuman nga mga polisiya hilabi na sa mga pampublikong sementeryo sa syudad. Yes, sir, ato lang gihangyo, sir, no, nga during undas, especially November 1 and 2, dili na ta magdala og kanang mga guna, sir, no, mga bladed weapon, kaya ato anang i-confiscate, sir, during November 1 and 2. Kay nag-remind naman ta nga before anang ang mga adlaw is manlimpyo na daan siya mga lubnganan sila mga mahal sa kinabuhi. Kay stricto ta, sir, no, dili ta magpasulod ana kay pwede na siya gamito kung just in case na yung mga panaglalis or other answer, no, kanang panaglalis sulod sa cemetery maglikay ta ana. Gipaningkamutan sa DCPO nga walay matalang insidente sulod og gawas man sa mga sementeryo karong kalag-kalag sama sa milabayng tuig. Gilauman sa kapulisan ang kooperasyon sa publiko. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Na-rescue sa mga personahe sa Naval Forces Eastern Mindanao ug Artemio Ricarte PS-37-PF ang tulo ka mga mananagat nga nadautan og makina ang pump boat sa Desolation Point sa Loreto, Dinagat Islands kagahapon Oktubre 29, 2025. Nasiplatan ang mga mananagat dihang nagpahigayon og routine maritime patrol ang PS-37 og nagpakitabang kanila. Daling gitabangan ang mga mananagat o gihatagan sila og pagkaon, tubig ug initial medical care. Luwas sila nga na-turnover sa ilang kapamilya sa Libho Bay sa Dinagat Island sa tabang sa Philippine Coast Guard. At tangi! Usa ka gatos ka mga rescue vehicles ipang-apod-apod sa mga barangay sa Cotabato Province. Kasaligan! Durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Genie Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning siyudad sa Davao. Duna usab sila showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sa pay imong gihulat, Genie na. Hinumdumi
Una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kada human nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Usa ka gatos ka mga rescue vehicles ang gipang turnover sa provincial government sa Cotabato ngadto sa mga barangay sa probinsya. Ang sakyanan magsilbing transportasyon sa mga pasyenteng pangdalhon sa mga ospital o sa paspas nga pagresponde. Anyang report ni Peng Alinyo. Nabahin sa tanang munisipalidad sa Cotabato Province ang usa ka gatos nga mga rescue vehicles. Matag usa ka sakyanan adunay blinker, air conditioning system o fire extinguisher nga magamit sa pagkatud og pasyente sa mga ospital ug mapaspasan sab ang pagresponde panahon sa emerhensya. Matag usa ka sakyanan nagkantidad og 855,420 pesos nga lakip sa 200 Toyota Light Ace units. Nangunay sa pag-turnover si Cotabato Province Governor Emelu Lada Talino Mendoza ngadto sa mga barangay nga gihimo sa Provincial Capital Grandstand, Amas, Kidapawan City, kaganihang buntag Oktubre 30, 2025. Sa mensahe sa gobernador, gipahibalo niini ang mga barangay officials ug mga mayor nga ampingan ang sakyanan kay gamit kini sa gobyerno sa pagluwas og kinabuhi ug paghatag og aksyon sa mga nanginahanglan. Buot ipakita sa gobernador ang kinut-anay nga serbisyo ngadto sa katawhan nga dili lang kutob sa slogan ang serbisyong totoo. Nagpasalamat ang mga mayor o mga barangay officials human makadawat sa mga rescue vehicles. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Aminado ang mga gagmay negosyante og bulak nga miusbaw ang presyo sa ilang mga baligya karong nagkaduol ang adlaw sa mga minatay. Hasta kanila misaka sab ang presyo. Hinay-hinay na sab og dagsang ang mga tao sa mga sementeryo aron manghinglo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gipanghanay na sa mga mamaligya ay gawa sa Roman Catholic Cemetery sa Barangay 8-A Poblasyon, Davao City ang lain-laing klase sa bulak o kandila samtang nagkaduol ang pag-obserba sa adlaw sa mga minatay kung kalag-kalag. Sumala sa mga mamaligya ay sa karon ni pa ang palit sa bulak o kandila. Kay sagad mo bisita sa sementeryo, manghinlo pa sa mga lubnganan sa ilang mga minatay pagpangandam sa pitsa 1 ug 2 sa Nobyembre. Aminado sila nga doon nagyoy pag-usbaw sa presyo sa ilang gipangbaligya nga bulak o kandila. Sa ulo kusog. Isa dos na aman kay bangdagko man na kalag ang dagmay pizza uno man na. Karon ay pag-usbaw gamay kay sa una tag 150 lang ang bundle sa umong palit, karon tag 280, 300 na pa itong 50 dili pareha. Pizza uno mangyud ang kuan. Sa uno gyud dos ang daghan kayo gyud mandalaw. Sa karon ana sa 50 pesos hangtod 200 pesos ang presyo sa bulak na ilang gibaligya depende sa gidak-on. Samtang ana sa 3 o 20 ang presyo sa kandila. Gawa sa mga namaligya og bulak o kandila sa mga sementeryo, nangandam na sab ang ubang miyembro sa pamilya sa mga minatay nga manghinlo sa mga lubnganan 2 ka adlaw una ang kalag-kalag. Sama ni Claudia Espina umawas. Sumala niya naanda na niya kini matag tuig aron likay sab sa dagsang sa mga muduaw sa sementeryo. Lubnganan sa iyang amahan ang iyang gipahinluan. Inaamog yung laing nga lihok ko noon. So, na ako'y appointment by November 1. Kaya nga, sultin ako sa akong sister. Maghinlo ko earlier. So, I'll be here today and tomorrow. Para diretso-diretso, magbalik na ako November 2, I'll join the mass. Early gyud kay para pag-abot po sa panahon nga kalag-kalag na gyud siya, hinlo na ang lubong. Ubay-ubay na sab ang nanghinlo ug nagpahinlo sa mga lubnganan sa mga sementeryo sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gi-inspeksyon sa City Hall asin task force ang mga commercial food outlet o lain-laing kan-anan sa Cagayan de Oro aron mamonitor ang paggamit og iodized salt. Ang City Nutrition Committee City Bantay Asin Task Force ang nagsiguro kung nagagamit og asin, cooking oil o flour kung harina ang mga outlet sa syudad aron masiguro ang ilang pagsunod sa food fortification standards ug nutrition protocols. Ana sa 20 ka random
salt samples ang nakolekta alang sa laboratory testing aron masuta ang iodine content niini ug pagsunod sa National Nutrition Standards. Naghatag sabong information, education, and communication materials atol sa on-site inspection, din gipasabot ang asinlo obligadong tubanon sa mga food outlet owners. Ang City Nutrition Committee, City Bantay Asin Task Force gilangkuban sa nagkadaiyang opisina nga gitahasan nga mumonitor sa mga negosyong kan-anan sa tibuok Cagayan de Oro subay sa Republic Act No. 8172 kun the Asin Law. Kanto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Anas dugang mga balita, bisitaha ang website na www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines. Ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinaagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!